Pwede yung higala, ini ako yung tamporo ninyo, no? Problema gyud ko ani. Bahay ini sa pagbabdod sa akong asawa mga higala. O diin undo mi katuig sa among panag-uban. Karon pag yung mabdod kong asawa. Ug nganong na problema ko ani pagkamabdod sa ano? Ani una ko pagsugod ang mga panghitabo ha. Adlaw hapit na musalo nga kanimo layo na ako. Way kutat ang kakulbaning dughan, ang kamingaw maoy labing naghari. Inigsugod pagtunog sa yamog, mga dahong laya, mga hulog, mga luha, sama sa tuburan. Way hunong ang pagtubod, inig-abot sa gabi, inigbalo sa kamingaw, labi nag akong mabati. Ang tingog sa mga kalaw, inigngit-ngit sa sidlakan, inigsidlak sa adlaw, inigpanglupan sa mga langgam. Gihandom ko ikaw. Samot ang gutom na to ani. Day. Dali na oy. Mga una ta oy. Ay nakaluto na day ka. Mga una gani ang masagwa usa may katuna tugo pa ko makaluto. Very good. May biliban ako di mo bilib because kung asawa oy. Tanan akong bilib hurot. Aba diha karaan na kay nang istorya ha. Karaan bitaw. Ang pauso gura ng dialoga mo ay karaan kay naong. Nya kasi man nagpauso ana. Ay ko kibaw oy limot ko gid sa tong karaan na. Mao na diha. So karon ni angko na kang karaan na gid ay ka. Aha ka gid nimo eh. Dali na sa lamisa oy. Kay nana ko'y sinukat. Okay. What is our sudan ha? Kada. Ay na lang pangita paglain. Ay diha ay nagsigaha imong mata. Nya palis nga kang imong ilong. Kay maura ginay makaya sa tong budget. Ay ko day di man na mao ko pasabot gud. Akon sa di ay. Unsa ba hinungdan nga wa man kay kanang mukaon ha? Unsa hinungdan? Ay, basig may lain na ka nga gustong mo atiman nimo. Timal bitop taka lang kadiya oy. Unya lagi nga nagtimi-timi man kadiha nga nagaon. Murag wa man kay gana, murag magdi ka ganahan. Pida, wadi ko kasabot ay. Sa om na ko pagana ni bognaw tinuwa tabang ang kape dili dud PPE mong gikutaw. Nya naapay sabaw porting parata. Sa tan-aw nimo ganahan ko ana. Nya kanang imo, lagom nga itlog. Luyat pag yun nga hotdog. Nya kanang dako pag yun ni Montian. Sa tan-aw nimo giganahan ko. Sa Canada. Ang imong lutong sudan mo yatong gistoryahan dili ako Ilaw diha ay. Dili ni sip ha tinuod niyo di. Lami kay nimong pagkaluto. Bot imong brado ha ka. Dili ako galuto ana. Luto nang daan nga akong gipalit oy. Kakidot pa. Dahil toro ko. Muli ka rog sayo kay magluto og sudan daan. Ay, ayun lang day. Ayun na lang kay papalit lang dutog daan day. Ngano man? Ngano di ka ganahan nga ako ang magluto? Mas ganahan ka sa lutong daan? Ay, di na mauday. Ang buot yung pasabot, di lang ko gusto mahago taon. Kita ramang duha taon din mahago niya ka. Ngayon taon na patay anak. Ron, tay anak. Pila ka toeng na tang nag-ipon. Wagin tay anak. Mga luto lang dahil palit ha. Sige dong. Sige rin ako. Sige, amping ha. Paulit ayog sa'yo ha. Okay, day. Dugay na tinuod ning nag-uban ni Brando. Pero, wa pa kami tagay anak sa Ginoo. Lahi ra gyud na bata nga magdagandagan sa bahay. Lahi ra gyud og dunatay anak. Ay, oy, Lina, dali short nga te. Ay asa na ang baby. Gimingon naman ko sa imong apo nang oy. Ay naadere. Maayo noon nga ni aka. Mamalihog unta ko nemo. Ay unsa man na nang? Pwede ibilin ko sa nini mo si Inday kay magpalit kong diaper o pulbos niya kay nahutdan ko. Sige, wag yun ay problema. Kay baw pa ka nga ganahan siya kay kong bata. Ay, sagda lang. Kay basin pohon, mga anak na siyad mo. Ambot ani, o mga anak pa bakaha ko. Ay, naon siya, mga anak pa, oy. Magpa-check up da ay mong duha.
ikaw og sa imong bana para mahibaw-an kon kinsa ninyo ang dili makaanak o mapangitaan og paagi kung unsaon nga makabatan gid mong anak. Tuod no. Pero amo sa nang tiguman, uy. O pa magud mi budget nang. Puhon, amo nang sabutan ni Brando. Ay, sige, kung mapalit ka, nakapaliton, ako na bahala ni Inday. Oh, sige. Salamat kaayo, ha? Oy, day! Sino bata? Oy! Day! Ano ba katokos bata? Kisa na? Kisa na? Ay, anak sa tong silingan, Gwed. Ako sa gihuwaman. Kisa silingan na, basing hilang na, yung presyo na, narabataon ta ka maumatiman. Ikaw, di ka ka maumatiman bata. Oy, kinsay gaingon, ha? Nagporhisyo bitaw na ganina paghatod anak diri nako. Ako nakapahilom in taon ani. Awa, tanawa lamig kay tug. Oh, giyon sa mga nimo. Nagporhisyo tingay ni ganina kay gipanuhot tingali ni bataa. Unya ang inahan, yang apuhan in taon nga nagbantay wa man sa tay alamag in taon. Mao nga nagpapalit ko niyag IPI Asyete di Manzanilla ug wala akong gihaplas sa tiyan sa bata. Ah, IPI, City di Manzanilla. O dung oy, tungod kay ang IPI Asyete di Manzanilla, sigurista. Maayong mo atiman ug mapinanggaon sama sa usa ka inahan. Mao ni siya klase nga dili gid mo surrender pag atiman sa bata. Basta naala ning IPI Asyete di Manzanilla dong makasalig gyud ta. Awa dong, awa. Bisag gibutangan nako siya sa trio, wa gyud pabaldas iyang katuog. Kay labi magayang paminaw nga gihaplasan ako sa Asyete di Manzanilla. Maura gid ni makahupay sa gibati sa bata labi nag mapanuhutan nya magbutod ang tiyan IPI Asyete di Manzanilla. Maura gid katapat anak hupay di ang gibati sa bata sama sa butod ubo ug sipon. Porbida, so pagkadindot yun doon taon dahi, og doon na patay anak, di ba dahi? Pundo kitang dagdagan nga sa tiniban sa nilyawa para sa atong baby. O mamahimo ka na niyang inahan, di ba? Mao gid dong. Kung ang usa ka inahan maalamon ug lig-on dili daling mada sa mga tabi-tabi. Mamaayo gyud niya pag-atiman ang bata kay ang IPI Asyete di Manzanilla maghatag man niya kahayahay ug seguridad nga magdepende niya sa pagbuhat sa maayong butang. Tinuod yun na dahi, porbida. Kasaligan yun ang IPI City di Manzanilla. Makahupay yun sa gibatis bata.